Dugay ra. Guard! Palayas na ni! Pinoy Big Sister, Episode 1. Ara, ma'am, oh. Salamat ha! You're welcome, ma'am. Oh, unsa man na yung problema na? Kanong gamugot man na imong naong? Gikapon ako giskwela, ma. Muundang na ko giskwela. Ha? Nganong muundang man kag eskwela? Magunsa naman lang ka? Walay na dato sa pag-eskwela, ma. May pag mag-artista ko. Ha? Mag-artista? Oo, ma. Gusto ko mag-artista. Ma! Sa may tuyo ni mo? Ma, nakoy pananghid ni mo, ma. Unsa man na anak? Ma, mo apel kog search artista, ma. Wow. Sige, kanusta man pud na? Karon, ma. Ngayon ko kwarta, ma, be. Ha? Unsa man imong kwarta? Akong ipalit og snack para di ko gutumon. Sige, nay kwarta, mo na lang nay kong kwarta. Salamat, ma. Welcome, nak. 10 minutes later. Tuora ang Pinoy Big Sister! Hala, ara ang Pinoy Big Sister. Abot na gyud ko, yes. Hala, kinsa man ning kwarta? Yes, abot na dyan ko sa Pinoy Big Sister. Pero wala lagi kong kwarta. Hala, wala dyan. Hinatag ba itong mama ko itong pangitaon, be? Yes, abot na gyud ko sa Pinoy Big Sister. Nawala dyan do. Sayang nga eh. Nang-apply ka? Oh, ikaw? Nang-apply pod. Good luck sa atua. Kinsay na una? Ako, Ako, ma'am. Mag-unsa ka diri, ma'am. Unsa mag-unsa? Ako'y guard diri. Mura makag maming kahay. Pagtaro nga, di mo madawat. Ha? Nga naman. Basta o, Pinoy Big Sister. O, big! Big! Nya ka mo, mga wangkig kay mo, wa may mga kaon? Ay, tuod no? Dagko man may kaon pero amay nanambok. Guard! Pagpasulod nag-isa. Yes, ma'am. Ikaw, sunod na. Yes! Una ko ni ma. Unsa kay pangutana no? Untay sayon ra. Nakulbaan o wala? Nakulbaan, ma'am. Nagbuto-buto ang heart. Basta mag-artista ra ba, dili ra ba magkulba-kulba? Unang pangutana. Kinsang bayuta ang nasa Showtime? Kabalo ko, ma'am. Si Vice Ganda. Correct. Yes! Kung mag-artista ra ba, dapat bright ug matte. Hala, patay ko ani ron. 250 minus 150. Ma'am, 100! Correct! Yes! Duha na akong correct! Kung mag-artista ra ba, dapat bright ug science. Hala, unsa na ni ron? Sa solar system, unsa ang pinakadako nga planet? Ay, kabalo ko! Planet Jupiter, ma'am! Correct! Last nga pangutana. Kanusa na imbento ang cellphone? Bagura o dugay ra? Kabalo ko, ma'am! Dugay ra! Correct! Congratulations! Dawat na ka. Thank you, ma'am! Yes, dawat na ko! Yes! Wow. Nadawat ka? Oh, nadawat ko! Hala, mao ba? Unsay pangutana? Di ko matugaan ay! Makasabaan ko dito! Sige na, tug-anin ako. Dili, lagi ko! Hatagan tingag 50 oh. Tug-ani ko. Sa'yo na kay tubag sa pangutana! Unsa man?
Upat rin mong itubag. Unsa man na? Una na tubag kay Vice ganda. Ah, Vice ganda. Ikaduha na tubag, 100. Ah, 100. Ang ikatulo na tubag, Planet Jupiter. Ah, Planet Jupiter. Ikaupat na tubag, Dugay ra. Ah, dugay ra. Oh, mao na imong i-answer. Vice ganda, 100. Planet Jupiter, dugay ra. Guard, pasudlang ikaduha. Yes, ma'am. Ano na? Ala, mo maning bayhanan ni tabang nako oh. Ako ra ni sayo na ng pangutana be. Una ang pangutana, unsa imong ngalan? Ma'am, Vice ganda. Ha? Pila imong edad? Ma'am, 100. Ha? Asa ka nagpuyo? Ma'am, Planet Jupiter. Ha? Nayabag na ka? Ma'am, dugay ra. Guard, palayas na ni! 哎呦我的妈！ Hi, ako si Erin. Hi, ako si Jaira. Salamat sa pagtantaw sa amuang videos. Go. Kabulo ko. Ay, Oh. unang pangutana. Ay, On go. balik tayo. Go. Kulbaan, ma'am. Nagkudog ako.